garam. Makikan tayo kina-online ka. Nga babae barbaring no. Nakasagot ka. Sige, lumabas sa ka. Tata Pipiyot. Nay, asad na napansin ko kay ni Tata Pipiyot ah. Tata Pipiyot! Agsubli ka man! Ada ka na, pansin ko kanya, magsubli ka! Abay, nati bagang kanya. Nagwapo data polong ka. Nihaw! Daytoy! Unong Tata Pipiyot. Ay, kunubadok pala nagtawin na 5 daytoy! Oh! Ngam ti problema Tata Pipiyot, kita mo ka dita sapatos mo na eh. Kita mo ka dita Tata Pipiyot, data sapatos mo. Nagul lang pindas ko ng topsay dahil! Oh! Luwan samot nga Ay! tigig. Ay! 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 Oh! Ay! Buamang nga katigay! Uber! Ay! Kamali! Ginalak na may isa! Kamalain ay oh! Nakiways! Tulaing! Agap-apurakan sa gamin Tata Pipiyot ka. Ngaraw! Nagmamalas mo taduwa mga katigay! Paglagi din tanda chismusa! O sige nga Roday! Hinakman sukatan! Thank you ah!